Pag-ampo ug pasalamat, mo'y unang lakang sa Team Alayon sa Talisay City sa pagbukas sa local campaign period karong Biyernes, Marso 28. Mitambong ning sayo sa buntag ang Team Alayon sa usa ka santos nga misa sa Santo Niño de Cebu Parish sa Mohon. Ang maong pundok gipanguluhan ni re-electionist Talisay City Mayor Sam Gulyas uban sa iyang asawa nga si 1st District Congresswoman Rhea Gulyas ug ilang mga supporters. Si Talisay City Vice Mayor Troy Aznar mipadayag nga dako ang suporta nga nadawat nila gikan sa mga residente sa syudad. Lipay kay naagyon ang pagsalig sa tao, no? O niya karon unopposed mi duha ni Mayor, so ingon nato kanang overwhelming gyud ang among pasalamat, no, sa mga Talisaynon. O niya kani murag tungod sa overwhelming support, no, murag mas paningkamutan gyud namo, no, na mas makaserbisyo mi, no, sa atong syudad. Pasalig sa Gulyas Aznar Tandem ang pagpadayon sa ilang nasugdang mga programa alang sa paglambo sa syudad, ilabi na sa health sector. Continuity what we are doing, but more on concentrating on health service moving forward. Hopefully we can create our own bite center here in the city of Talisay and concentrating on universal healthcare in the city of Talisay. Daghan na tag nasugdan na mga programa kabahin sa health, so pagpalambo sa atong mga RHU diri sa syudad, pag-support sa atong mga health workers ug daghan pa na mga programa, so ato gyapon nang ipadayo, no, ang pagpalig-on sa mga programa natang sa panglawas dinhi sa syudad sa Talisay. Samtang sa habagatang bahin sa Cebu, gisugdan sa One Cebu Party ang ilang day one sa pagpangampanya didto sa lungsod sa Barili. Si re-electionist Governor Gwen Garcia kuyog iyang running mate sa pagkabisi-gobernador nga si board member Glenn Soco mo'y nangulo sa kalihukan. Nitambong sab ang mga incumbent officials ug One Cebu candidates gikan sa nagkalain-laing lungsod ug syudad. Gipahigayon sa Archdiocesan Shrine of Santa Ana sa maong lungsod ang usa ka santos nga misa. Mitambong sab sila senatorial re-electionist Francis Tolentino ug senatorial aspirants Bong Revilla, Manny Pacquiao ug Benhur Abalos nga suportado sab ni Garcia sa ilang pagdagan sa nasudnong posisyon. Gitakda sab ang pagpahigayon og caravan sa One Cebu Party sa habagatang bahin sa Sugbo nga tapuson sa usa ka grand opening salvos sa lungsod sa Dumanhog. Samtang ang kaatbang ni Garcia nga si Pamela Barriquatro mipadayag nga sa Sabado na niya sugdan ang pormal nga pagpangampanya. Nagkanayon kini nga igahin niya ang panahon karong adlaw sa pagsaulog sa adlawng natawhan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga mituboy kaniya pagkagobernador. Sa laing bahin, ang incumbent Vice Governor nga magpapili isip kongresista sa ikaduhang distrito, Hilario Junjun Davida III, nagsugod sa iyang yano nga kampanya sa iyang yutang natawhan sa lungsod sa Argao. Kuyog ang iyang asawa nga si Jobel ug mga local candidates sa lungsod, mitambong sila sa santos nga misa sa St. Michael Archangel Parish. Kini si Joanne Clarisse Espinosa alang sa Pinili ay 2025 sa My TV Cebu.